Pinapundod. Asan?
Ano?
Ma? Ma?
Yeah. Mga ano,
buyong. Okay. Sa-order niya. Lagi, di ba? Ano, ay, isang pasan.
Ay, pala ano eh. Pwede yan yung init. Gargada mo.
Easy kami. Easy.
Igual a
Ah, pamahaw. Ako pa nagpapakita mo yun. Kamu lah yang.
tama yung tulog. Yan na. Alam.
gano'n. Oo, 5 salamat.
Ay, sige. Ay, magpapasyon.
Ah, sige, Pino. Mir. Ay, ilan mo? Tulugan mo lang.
Ikaw parang
50 ba? Yung joke na sa Kuya, dumali ka, ano?
yan, oh.
ayos. Ayos ka na.
Ano?